Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. I'm dying, Milvin. May cancer ko. Ug di ko gusto nga masayod niini si Christine. Busa mahimo ba nga tabangan ko nimo nga makumbinser siya nga mupagkasal na sa akong girito kaniya? Dahom, sir, oy! Dahom! Kalisod na ba nang imong ipangayo na ko, sir, oy? Mupagkasal siya agtong Sir Christian nga Santissima! Uy, Santissima tong tawahan na, makatumba og saging ang kahangin. Unya, makapuo pagkabilin kon mukaon. Wa na ko'y mahimo. It has to be done. Kaning, sir, wala di kinakitang lain, sir. Aduna, Anak sab sa imong kasosyo, sir. Sorry. One last shot. Ganina pa pang niingon ma'am nga last na lang. Hubog ka na kayo, ugwa pa kay kauban. Come on, last one. Pero ma'am, Mobayad. Are you worried? Kadili ko makabayad. Oh, come on. I can even buy this bar. Give me one last shot. last na gyud ma'am ha? Last na gyud. Mama, niya ma'am. Good boy. Don't worry. This is going last shot. Hey! Ako na! Why did you drink it? kay hubog ka na. And why do you care? Huh? You like me? Then you should buy me a drink. O dili kay ilugo ni mga akong drink. That's bad of you. Hmm? Ilisi ko. Let's go home. Give me back my last shot. Asam ka nagpuyo? I'm not going home unless ilisten ko ni mo sa akong katapusang shot. Asa ka nagpuyo? I'm not telling you. Why should I when you're a stranger? Psst, bartender, give me another shot. Yes ma'am. No. Imong uyab sir? No, of course not. Dili ko manguyab og arrogante nga parehas ininiya. Labaw nang dili ko gusto babae nga pala hubog. Now, asam ka nagpuyo ron? Because I'm taking you home. Di pa ko muli kay wa pa ko mabu... Gas! Sorry, wa pa ko mahubog. I'm just dizzy. Kay hubog ka na kayo. Oh, no. Come on. No. Ihato talaga. Di ka mahimo nga magpabilin din kay daghan ang mga mata nga nagsigi og tutok nimo. Kaganina pa na. Unya nangita naghigayon. Come on. Ay, no, don't touch me. I'm not going home, Pa. Put me down. Put me down. Asam dapitan inyo? Just tell me your address. Miss? Oh, miss. Di pa kuno siya hubog. Pero nakatuog na dayon human nga mapahilo na so skinan. Saon ko man ni siya. Nga nabangan, nangilabot pa magkuhin eh. Gawa matakoy labot ni Bihana. Naluwi lang kong nagtanaw niya. Ngahubog kay ganina. Kuha biyan siya. Huwag kauban. Tingali pahimuslan pa sa uban ba. And now, wala ko masayad kung saon ko ni Bayana. Tingali pa niyo pasanginlan ko kung sa'y may tabuin niya. Uy, di na yun mada og buka nga akong mata. Mupiyong na yun sinala at ano ay muluhig. Duka na yun kaayo. Sino naman yung orasa? Hala! Hala! 500! Magkalasing ko sa buntag! Huwag pa mauli si Christine!
Hala na, unsa man di bayana, uy. Hala pag yun. Hala pag yun. Uy, basing nahubog to. Nga, may kaubang lalaki. My gosh! Gosh, abis gosh! Uy, iyan ang gitugyan ng iyang pagkababay. Hala pag yun. Ginoog ko. Unsaon na lang kung iyan ang gisirindir ang iyang bandira sa gikailaran niya sa bar. Dahom! Unsaon na lang. Ouch. Ouch, kasakit sa akong kalawasan. Kalapad sa akong wait. Where am I? Ganang... Oh my God. Di na akong kwarto. Wasa ko mahinamdam nga. Naulit ko kagabi. Shit. Unsa man tayo last akong nainamduman, ha? Ako'y nahinamduman. Am I that drunk na nag-pass out kid ko? Pero kasi nagdaan ako din eh. My God. Gosh. Tinimo ko akong blouse. T-shirt na ningad ako. Pati pa sabot nga. Kilisan ko. Og lalaki ang tag-iya ining maong shirt. Sa ato pa. Kipahimuslan ko. No. Kasi nagpahimus na ako. Kasi nagdahan ako din eh. Wait lang sa Pero wag mo ko'y kibati nga sakit sa kong lawas. Gawas lang nga kapoy kaayo. Wait. Sumihayang ra ko sa kahubog mo nga kakapoy rin akong gibati. Di ba dapat sakit ang akong middle part? Pero wag man. Wag ko sakit eh. Ako tanawin. I'm still wearing the same short kagabi eh. Ug napasad ang akong underwear. No, what I do ko? So, I am still a virgin. Oh gosh. Oh my gosh. Oh, thank you. Salamat. Waday pahimusli ang ako pagkababae. Pero, kinsa nga lang iha naghatod ako din eh. Kung kinsa man sa daghang salamat, ay magdali ko. Ang akong bagong cellphone. Iyan ang ibutang din sa side table. In fairness, buutan ang mitapang na ako kagabi ha. Whoever you are, pasalamat na lang ko nimo sa hangin. Buutan. Buutan unta, pero kipyaan na sa ko din sa hotel nga ako ra. Magawas na ko. Mapauli na ko. Nabalaka na gito na ko si Lolo Roy. Wait. Ew. Maligo lang sa akong dali-dalibi kay murag na ni maho pa kong suka. Uy, wala siya sigdanan. Could it be nga na pa sa Espanyo? Akong suwen sa pagtuktok. Miss? Miss, napaka na sa sod? Miss! May mitubag. Suwen ako sa pag-abri. Wailak. Miss? Uy, huwag mo siya din eh. Mibiya na dahil siya nga huwag man lang ko pabuta. Well, di sa ko interesado sa babae nga parehas niya. Yan kagikan. Dungan, cute. Nawahi ko gamay. Ay, sorry, sir, ha? Sige, ikaw na, sir. Ikaw na lang sulti. Dili ko magkuhan mo naman yung kong parrot na rin ko si DJ. Parrot. Sige. Ikaw Di, na. kagikan, babae. Ay, sige.
Nakinawil lang ko, sir. Hindi na ito mausap, sir. Sorry. Nganong karon ka lang mauli. Din ka magikan. Kisay mong gikauban. Hello. You better tell me the truth, young lady. Kay managsama kaming way katug. Dinis magpinaabot nimo kung unsa na kang orasa mauli. You mean, gipaabot ka ninyo hangtod yung orasa? Hala! Oh, dahom! Di kayo obvious ang among eye bags, girl, nga pwede lang nagkuha. Diin ka. Kinsay imong gikauban. Tubag. Pag-sarger, oy! Nganong galit magaghilak? May naitabo ba nimo? Unsay naitabo nimo, Kristen? Unsa po? Wa. Oh, Wa, lolo. di mahimong wa po. Di ka muhilak og sama niya na kun wa lang. Sultinis tinuod ka eh. Ngano man ka? Nalugusan ka? Ah, lugos agad? Kun mao, unsa man day naitabo nimo gitulis ka. Tulis agad? Sulti na mi, kung anong gihilak ka. Ha? Ay, apo, sige na, sige na. Sige na, di na masukos lolo. Sige na, sultihin mi. Ganong dugay kang nauli, o ganong mihila ka. Kay nalipay ko, lo. Unsa? Nahilak ko sa kalipay, lo. At least ako hilapti sa nihatod ako sa hotel. Og take note, lo, ha? Siya pa ang nipayad sa hotel. Og kining t-shirt nga ako gisulob, iya sa dilo. Kung mao, kinsa ang maong lalaki? Ambot. Buti asag nga na nagaloy, ambot! Tala, Oh, may pangan bagod nga ambot. ambot lang. Wa ko kay pahog makailan niya, so moto wa ko makapasalamat niya. Ay, kaswerte ni mo, girl. Buota na nakatabang ni mo. Gwapo ba? Ambot. Macho ba? Ambot sad. Huwag yung kayo nahinumdaman. Ambot. Pangitaon tanang maong lalaki. Og siya na ang mamahimo nimong bana. Lunsa! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!